Hello mga bay! 11 tips to check ourselves if we are already prideful or garbuso. First, to see ourselves that we are humble. Kanatan-o na to sa kaugalingon nga, humble ra gid ta kayo. Sama pananglit. Bitaw, kana bitong mag-donate sa simbahan ba niya? Ipakita gyud. I-announce gyud sa simbahan nga, mao ni ang gi-donate dako kayo. Ako dili jud pinana. Maghatag gani ko, mo support gani ko simbahan no. Hilom lagi na. Di na isaba. Mao na sakto di ba? Di ka angay magsaba-saba. Nga di ba ka nang kung manghatag ka, ayun na lang pagsaba-saba i-announce sa imong mga kaila. Dapat ihilom na nimo. Di ba sakto na? Mao na ang sakto. Ay, murag bitter no? Ikaduha, we cannot accept constructive criticisms. Sama pananglit. Ha? Dito sa din ako ito pagkanta ang salmo. Nindot makaita ko pagprunahan sa nako, niya nindot kay tuno. Kanindot ato sa pag-awit nako. Nakatubag mo gani ang tanan. Pero nga no di ay, para nako gipraktisan biyan ako tugmaayo. Wow. Kanindot ato niya, unsa may sayo, unsa may bati. Para nako, okay naman yun to. Sabi sayop ato. Mga bay, we need to check and see ourselves basin na atay sayop nga nahimo. And we are open for constructive criticism. Ikatulo, you always want to be the center of attraction. Wait, ayaw sa mong pagpicture. Kinanglan na ako sa tungo. Ay, noon sa taon mo. Wala mo kabantay nga. Ako ikaw, nga nindot ka. Ayaw, mga stars. Made in US ba yan? No? So, kinanglan na ako ha. Kabantay jud mo nga naa jud mo taga-picture na jud ko. Importante gid kayo. Ayaw kalimot ana ha. Diba? Kanunay sentro. Aron nindot. Delikado na ha. Kapat, you are vain about your physical appearance. Sama pananglit. Wala sila kabantay sa ko, 60 years old na ko, pero akong naumura lang magyapog 40. Unya, akong lips, pouty lips, nindot, diba? Unya, akong skin, alagang papaya, nindot, no? Wala ka kabantay, ana? Ako rin yung nindot ka, itanahon sa ato. Diba? Promise, no? Nice, diba? Nice. Ikalima, mga bay, you do not like associating yourself with the unpopular and the ordinary. Kinanglan, espesyal. Kana sila mga nindot kayo, nga dato. Tanawa, murag mga intelihente kayo, very professional. Kinanglan mo join ta na. Kinanglan apil ta. Kay, parang, nindot man na nga, ma-join ta. Kaya gingon pa, nga birds of the same feather flocks together. Di ba, mapapilar sa ta. Kuyog anong mga ordinaryo diyo eh. Huwag mga kabang kaagad. Yay! Kapaet. Ikaunong, you are fond of name dropping. Sama pananglit. Ala, naabot na gid akong amiga. Gikan na bagin na siya abroad. Unya, pero bagin ang brighta niya. Dato na kayo siya karon. Ato na siya amiguhon. Nice ka na siya. Buutan ka na. Suod biya mi anak kayo. No, sa una pa na diri sa ato sa Pilipinas pa. Kami yung pinakasuod, anak, promise. Niya, hindi dulduol na ba na ito silingan? Susubot lang. Inantayan na ba na, di ba kira ka ayo? Lagot nung apil-apil sad. Saan mo ka ayo? Lagot yun ko, gilugan ko granggo. Ikapito, you are not teachable. That you think you are intelihente. Sama pananglit. Pero sakto ko. Kaya gatuong ko, anak. Dugay kong nagtuon, ana. To think, dugay kong nag-eskwila, ana. Uy, hindi naman kinsa da ikaw magtudlo na ko. Mo maka-experience. Yay! Sakit. Kadelikado, ani. Kawalo, you do not listen to others' advice. Advice sa mama, sa papa, ginikanan, silingan, uguban pa. Dili, manggod ma. Kaya nani magutong nahitabo. Ngano anaon manggod niya. Dili unta. Pero, saan man na to? Nga ako magpaiyag iba sa nginlan. Sakto lagi ka. Pero unsaon man na, di man pud kunyagi kuan, wa man kunyagi tarong mo pagsulti. Lagot ka ng inana, uy. Unta tarungon lang ko pagsulti.
Yes, insakto lagi ka, pero dili man gud na ako ang time nga tigugas og plato, iya man gud na. Ang ako man yun. Kung busy kay ko sa eskwelahan, nagtuon pa ko, na po ko'y module gibuhat, niya ako rin yapon. Ang ako abang nga paminaw, tulot ako ninyo. Kapoy na gani kay ko. Delikado. Sino niyang nagpatuyang lang ta sa atong emotions ug atong feelings. Nya, dili na ta mamati sa advice sa ginikanan. Kasi you do not want to be surpassed by anyone. Wait. Kinsa nang naabot? Mura lagi ni sig kamao. Ano siya kailan ako? Basig wala siya kabantay nga naay masahod niya. Ilasan rin ko anak niya. Ba ila-ila ko anak niya. Para may bawaan kung kinsay maayo na mo. Para may bawaan kung kinsay dato. O may bawaan kung kinsay masikat diri sa eskwelahan. Tanawon ta. Sus tanawa o. Kamayo ko nung musayaw. Sus, mura ba gwapa. Kalisuda ani eh. Wala siya kabantay nga naay muharang niya. Mas labaw pa niya. Ouch. Kapait. Ano po? You think that you are too important to do mundane things. Sama pananglit. Basi nakalimot ka nga, ako'y manager dere, ako'y tag-iya ni ini. Unya human, inana ka mo hasta. Paabot sa, nga mutaan si mong ranggo. No, paabot. Ayaw pagpangilog. Dili pa imong panahon. So bitter. Oh my God. So hot. 11th and the last symptoms of pride. Time sa. Kinsa man ang gwapa diha sa opisinang bag-o. Murag sweet ra ba na sila kay kumbaan na. Tanawa daw na kay kaya daw na unsay credentials sana. Mura man gyud og delikado dyan yung sistema hada. Time sa. Giunsa man niya na pagbuhat sa paperworks nga nagkasayop-sayop man ni siya. Ngano man gyud ni di mauyang agi, batik man siya kay agi. O nganong gibuhat man na niya nga di man na mauwa man siya katungdanan anak. Unsa day ang ranggo? Mga bay, that is insecurity. So mga bay, that's our 11 symptoms of being prideful. Atong tan-awon, ang atong kaugalingon, apil ko, basin og naa tay ingon ana. Maybe nga naa ka sa extreme or naa ka sa lesser part sa ato ang mga ehemplo. So atong tan-awon kini aron atong malikayan ang pagka-magarboso. Let us remember mga bay that pride or garbo is the mother of all capital sins. Ang Dios manalangin ka natong tanan sa ngalan samahan ug sa nakop sa Espiritu Santo. Amen.